Usa ka retiradong pulis ug laing 7 ka individual ang dakpan sa gipahigayon nga anti-illegal mining operation sa kapulisan sa Upol, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ka anti-illegal mining operation ang gikasa sa mga personahe sa Upol Municipal Police Station kauban ang Misamis Oriental Task Force Kalikasan ug Kalinaw. Human sila nakadawat og reklamo nga pipila na sab ka mga individual ang mibalik sa pagmina sa barangay Limunda sa Upol, Misamis Oriental taliwala sa pagbawal niini. Sa Zone 1 sa maong lugar, naabtan pa sa akto ang 8 ka mga individual nga naghimo sa ilegal nga pagmina. Lakip sa nadakpan ang usa ka retiradong pulis sa Misamis Oriental. Muscle para ma-intimidate yung enterprising na miners, di ba? To protect yung kanilang teritoryo. Tapos pwede rin gamitin nilang clout. Baka sa tingin nila ang iniisip nila kaya nilang kunin na lang sa pare-pare, kumbaga pare-pare dahil pareho dating pulis. Lakip sa nasakmit sa mga otoridad ang ubay-ubay nga gamit pang mina sama sa ball mill processors. Lakip dulan 300 ka mga sako sa mga mineral ore. Nasakmit sab ang mga klase-klaseng kemikal nga gamit sa pagproseso sa Bulawan. Kahinumduman nga gideklarang no mining zone ang area sa barangay Limunda, Upol. Samtang ginatun-an pa sa Misamis Oriental Provincial Government ang mga gabayan sa pagpatuman ug minahang bayan sa lugar. We're trying to find that out at we're also checking kung baka may iba pa na kasama doon. So kasi may mga retired police, may mga retired sundalo. Ginasuwayan pa nga makuhaan og pahayag ang mga dinakpan. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.